Kaning gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo, mga igsoon, mao ni siya ay gitawag og mind setting or mind conditioning. Pwede sila itong inong heart setting or heart conditioning. Kanabang sa dili pa ta mosugod pagbuhat sa gisugo ni Hesus, kinahanglang nakakondisyon ang atong hunahuna. Ug unsa may conditioning sa atong hunahuna nga sa atong pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga mao ang paghigugma, pagpasaylo, pagpaubos, pagpangalagad, pagsangyaw sa kamatuoran ug hustisya, pagsangyaw sa ebanghelyo, mao man ni ang atong misyon. Inigbuhat nato ani ang ato gyung masugatan, prisohon ta, bunogon ta, unsa pa lain kanang butang-butangan ta, lutuson ta, awayon, usahay patyon pagyud kuno matud pa ni Hesus. Unya unayon pagid ta pag muunay pagyud buhat aning maong mga pagpanglutos ang ato mismong mga kapamilya, igsuon, amahan, ginikanan, mga suod nga higala. Muunay sa inyong paminaw, nahitabo na ba ni sa inyong kinabuhi? Na ay asawa, giunay nagluto sa bana, ang bana giunay gluto sa asawa, ang pari giunay ra sa gluto sa iyang isig ka pari, sa iyang obispo, ang obispo sad gisaway sa mga pari. Ang Santo Papa usahay maura say muluto sa iyang mga kauban, usahay sad ang Santo Papa sigihan sag saway, i-post pa sa social media, butangan pag sungay-sungay. Nangabot na karon og nganong nahitabo man ni kay gitag-an na ni Kristo. Ang iya pa yung katapusan giingon din sa ebanghelyo, magdumot kaninyo ang tanang mga tao tungod kanako. Ang rason ni ana tungod kay ang kalibutan giharian na sa yawa. Dili naging harian sa Dios ning kalibutan, iya ni si yawa. O gunsaon man nato aron nga bisan ang yawa mo'y naghari sa kalibutan, ang kalibutan makapalangit lang yapon, usara gyoy buhaton magantos og magpakamatay ta. Og maunay atong gipasidunggan karon Red Wednesday nga makat-on unta tang magantos og magpakamatay dinhi sa kalibutan. Di ta mangita dinhi og kalipay nga permanente. Ang pagpakamatay ug ang pagantos mao gyud atong ikondisyon. Gilingay mong tupad ing na kondisyon ako patay na ni. Adi day kondisyon ako magpakamatay nako para nimo. Sus nindota na. Kanindot unta no, moingon dayon ang asawa inig uli ron ninyo igsimba uman ninyo paminaw ani akong humili kamo mga online parishioner, moingon dayon mo kondisyon ako antoson tika. Moingon din na imong bana ako sa day kondisyon na sad ko magpakamatay nako para nimo. Wa na linaw dayon. Moingon sa ding ato mga politicians ang side diri speakers, kondisyon ako din ako masuko nimo. Kadto sang usab kondisyon ako dili nako mangaway nimo. Basta linaw dayon. Mao ni ang solusyon. Pero dunagyoy panahon nga bisan pag moingon tang kondisyon ako antoson tika, paantoso na gid noon tag maayo. Moingon ta kondisyon ako magpakamatay nako nimo, patyo na gid hinuon ta. Muna kining atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nagamhanan. Unsa may labing dako og katingalahan nga gibuhat sa Ginoo, ang nagsunod niya sama sad niya ug sama ni Maria
Bisan paggipaantos, bisan paggipatay, wa gyud masuko. Di ba dako kayo ng agrasya? Kana bang paantoson tag maayo, patyon pata, pero di gyud ta masuko. Gilingian sa di mong tupad. Ing na tamparuson kag bali-bali, di ka masuko. Ing na no. Libakon ka kada adlaw, di ka masuko. Ing na no. Nyamingon din siya, murag kondisyon ako, na di na ko masuko. Wa na. Dool na kayong Ginoo diha. Muna diri sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga dunay panag-away sa talanaw niya, mga katalagman, natoy anghel unya, naay katuganing mananap. Nagbarog sila daplin sa kadtong bildong dagat og nagdalag mga alpa nga hinatag sa Ginoo. Nag-awit sila sa awit ni Moises. Awit ni Moises og awit sad sa nating karnero. Kay nga naman, matod pa diri, tungod kay kining mga tawhana nakabuntog sa mananap og sa iyang larawan dinhis kalibutan. Kinsa maning mananap, mauni ang yawa. Giunsa nila pagbuntog, pinaagi sa ilang pagpakamatay. Kini manggong pag-antos, maugid ni siya'y the best weapon against sa sala ug against sa yawa. Mabitan ang naay mo ingon ako, Pader, tabangi in taon ko diri, blessingin ni akong balay para mawa na ning yawa. Nako, di ginamawa kay ang yawa usahay mo blessing sa na. Yawa ba? Mausa na mo blessing. Mo bendisyon pa mga nag-holy water o kana mga asin. Ang yawa ba? Kamaom na siya na god. Di man sana siya mahadlok nga mo duol-duol og hain ng Ginoo. Abot mo na siya langit gani, mo adto mo na siya ngadto. Anako usarag gyud makapawagtang sa yawa. Una, kamao kang muantos sa iyang gipaantos nimo. Kana bang mudawat ka nga iya kang gipaantos sama ni San Roque, gibutangan siyawa og sakit. Tabang mo tato siya pangayo ato masakiton, gibutangan siya sakit, iyang giagwanta, iyang gidawat. Patay wa kadot ang yawa. Saint Therese of the Child Jesus, sa iyang pagka energetic nga pagka magka-madre nga batanon pa kaayo, 19 years old, gibutangan siyawa og sakit nga tuberculosis nga wa pay tambal atong panahona. Gidawat ni Saint Therese 5 ka tuig, way reklamo, gaut-ut ang iyang lawas, hangtod gyud siya namatay. Wa gyapon kadot ang yawa, nahimo na noong santa si Saint Therese. Og practically ang uban natong mga santos, daghan ang giatake sa yawa nila. Saint John Mary Vianney, Saint Francis of Assisi, Padre Pio, pulos ginigipang atake sa yawa sa daghan kayong klases pag-antos. Pero wa sila mo reklamos pag-antos, ilang giantos nga mapaubsanon, napildi ang yawa. Unay-una, nga ikaduha, alagari ang imong mga kaaway. Munang ningos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Kinsa man atong friend, matud pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sayon raman alagaran ang mga buutan, kana mga taong gasigig atiman nato, sayon kay na alagaran. Kaning pare, sayon raman ni alagaran, ginagmay raman igdiman. Pero kanang taong nagsigig pangaway nimo, nya mo imong alagaran, porting lisura. Pero diha dapita, mao na gid nay gitawag og the perfection of our lives. Matud pang Kristo, kung mahigugma mo sa inyong kaaway, mahisama kamo sa inyong amahan nga atuas langit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. O giunsa man sa amahan pag-atiman ang tao, ang buangon ug ang buutan,
gihataga niya sa equal nga pagtagad. Ana, no? Muna diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, kung dad-o na mo, budhian na mo, paatubango na mo sa mga hukmanan, ayaw mo kabalaka kung unsay inyong isulti ug unsao ninyo pagsulti. Tagaan ra mo ana sa Espiritu Santo. Unya ang kaalam nga ihatag ninyo way usa sa inyong mga kaaway nga makatubag ug makapanghimakak. Kana bang mingon kaniya, I love you. Nya gitamparos dayon ka, nya moingon ra po kang I love you, dili gina nila ikapanghimakak nga ikaw di ay gasunod sa Ginoo kay nganuman nakita man yun. Di makapanghimakak ingka sakita sa dana pader tagaan lagi ta sa Espiritu Santo sa kalig-on ug sa gahom. Diha ta mulaom ug sa atong pagbuhat niya na mahimo gid tang malampuson.